So, hi mga kabisaya, karon mag makeup session mi ang mag makeup sa akong manghud dere nga babae kay siya si GR. Hey, karon guys, pwede siya make-upan og face up. Nakuha ng face up no? Resulta kay Avatar. Tano, ini mo ang mga condition na diri. Dito. Ya, kiri, depan. Nawa bapa na. Sugod pa gani no guys. Bapa na sugod no. Nakita mo na nila gumam, wala Avatar. Kini ako make up guys. Pang international siya. Dagang artista nang ko kawa kung subot. Ang face up man akong style. Ang face up is guys. Yang resulta ni ron. Dili sa face up eh. Nag-practice ako pinabatar. Highlighter din siya. Highlighter. Tara. Wow. Ayaw, pasi katawa. Dragi. Pasi nagtuwag, nagbinuang ko. Kung kinsa itong ganahan sa magpa-makeup na ko, comment lang mo below sa one. Comment lang niya. Subscribe sa itong play mo. Pirakan mo. Sinang sukod. Face up yun. Not. Nah. Sebenarnya. Langkong. Paris up ya. Paris ni. Kana. Hindi na gani ko ana. Pinagpapaha istanan. Kapan nag-istanan? Pinanggira. Nagkanakilaki ba ibo gani? Kung kinsa tong naibo gani, comment lang mo. Susubutan. So, yun. Pero pinkish man siya kung butang. Pero pinkish din na. Kamu sepada. Some people get. Dire-dire. Pa mo ni siya pang pilok. Ayo. Still louder foundation kaya wala pa ano. Dara. Dili ni siya branded pero mahalon di siya. Apa sama impor man yun? Ada mo yung tadi. Makakya po no. Bahala na. Asa bro. Mali. Tawa dia. Lagi kan bukan dah. Lagi dengan baik-baik. Ah, Gucci. Gucci lana. Do pinkish na kayo. Kini kay ko ni siya. Pang blush on. Pink na siya para may blush kini siya. Di lang kini nako pormahong Avatar. So, mo ni siya ang final look guys. Mo ni ang resulta sa akong makeup. Karon kamo na lay rate na lang mo og pila ka percent 1 to 10. Just comment below. Oh. See? Apa no? Shout out ko lang ni Dongkoy, nila ni Sandre no sayang ate o sa Patuban. Ay, daghan ito sila. Sila si Reslin, si basta daghan. Shoutout lang ko ninyo tanan guys sa mga nang subscribe ug nang nag-view. Salamat kayo ug like sa mo ha. Ug sa uban pa sa dira mga kabisaya. Like and subscribe mo sa YouTube channel sa akong ate nga Chris Bisay Vlog.
Dara ang makeup artist na to. Then shout out tanan sa iyong mga amigo, mga classmates. Salamat kayo sa pag-like ug pagtan-aw. Bye-bye. So please like, share and subscribe. Don't forget that. Bye-bye.